Wa yun. Wag daw. Kap, balik ka ang kayo, gaatak na padungari. Kini ang gipahungaw ni Eduardo Quijano, usa ka 73 anyos nga naapil sa nasunogan sa Bugnay 2, Sitio Lutaw-Lutaw sa Barangay Labangon sa Dakbayan sa Sugbo ni adtong Sabado, Agosto 17. Bago pang ladlad ang mga sudan, mupay pagsunog. Kuan, ulbo ng sunog ba? Sunog. Ano? Ulbo na. Kapag kuan na, dako naman. Di dako naman, di naman matabang. Sa mga tao. Gagara mga tao na. Di habang ko kay kuan, silingan na bayasan mi. Sa pagkakaroon temporaryo nga gipahilo na ang mga biktima sa sunog sa Bliss Elementary School hangtod na sa adlawng Biyernes. Usa kanila mao si Raji Ramada nga misaysay nga gadali-dali siyag uli gikan sa trabaho pagkaibaw niya sa sunog. Nagduty ko to nga time nya giteksan ko sa akong kauban ba nga nasunog dapit sa mua amto nagdali ko kay nalagi ko inabiyaan nga iro sad ba. Nya doon na kay sa mong balay ang sunog. Mas man to imong iro nasalba ra pud taon gikaloy sa Ginoo na ang hilan akong mama kumangod wala pa kagikan ng duty. Sige ka ba ka uli ato? Anang on shift pa jud ko to nga time. Nagdali. Wala gid ko ni human kay during break. Matod sa datos ug initial report sa Department of Social Welfare and Services kon DSWS nga miabot sa 52 ka mga balay ang naugdaw ug miabot sa 81 ka mga pamilya o 306 ka mga individual ang naapektuhan. Gibana-bana sa Cebu City Fire Office kon CCFO nga kapin sa 1 ka milyon ka pesos ang kadaot sa sunog. Gisalikway na sab karon sa kabomberohan ang pasangil batok sa 1 ka lalaki nga gipasangin lang hinungdan sa sunog. Giklaro ni SFO 𝗔𝗿 Villanueva nga aksidente ra ang maong sunog ug ang hinungdan niini tungod sa posibleng electrical malfunction. Nakita sa tuang kuan sa tuang mga investigador nga way kalabutan tong maong tao nga ginapasinginlan nga mo ni himo sa maong pagsunog. So diskutan sa ako ang sa ato ang mga kauban nga investigator more on kuan sa electrical. Wala na katong angle nga arson ato atong gipadaplin nya ato pang kuan atong ni kwanta diri sa may kuan sa may accidental. Samtang nagkanayon si Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga padayon ang kagamhanan sa syudad sa pagtabang sa mga residente pinaagi sa paghatag sa ilang pagkaon ug sa umaabot pagtunol kanila og financial assistance. Dugang sa ni Garcia nga susihon pa nila kung government o private lot ba ang naigo sa sunog sa Bugnay 2. We always give the usual assistance that for the next 3 days we provide for their meals, and then if they do ask for an extension, sometimes we extend it for another 2 or 3 days. We still give kanang what you call housing materials to these victims of fire, and then we also give financial assistance, and I am awaiting lang the approval coming from the City Council. So kibabaya mo nga kung partially or fully burned, we give an assistance of 20,000. If he's a sharer, a renter, then we give depende na 10 or 5,000. Kini si Elaiza Peñaranda, alang sa My TV, Cebu.